Avisala Encantadix! Una ang much-awaited world premiere sa Encantadia Chronicles Sangre, unya. May bisita sa All Out Sundays ang mga bagong tagapangalaga sa mga brilyante. In full battle gear, diyang miatubang sa mundo sa mga tao, sila si Sangre Terra, Bianca Umali, Sangre Flamara, Faith De Silva, Sangre Dea, Angel Guardian, ug Sangre Adamus, Kelvin Miranda. Giflex sab sa atong mga bida ang ilang fighting skills. Mas nahimong extra special pa ang Sangre Day, dihang gikanta ni Asia's Limitless star Julian San Jose ang theme song sa serye. Last Saturday, mitambong ang beloved character nga si Imaw sa Day 2 sa Toycon Pop Life Festival sa Pasay. Present sa event si GMA Public Affairs Senior Assistant Vice President Alni Atienza ug Direk Derek Cabrido sa upcoming GMA Picture sa GMA Public Affairs feature film nga P77. Mga kapuso, subli natong sundon o sudlon ang mundo ng Encantadia sa GMA Prime pagkahuman sa 24 oras.